we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Ito namang pinakadagko ug pinakalayong balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Kabanay sa COVID-19 positive nga namatay sa sakyanan samtang nagpaabot sa swab test result gawas sa ospital. Nanawagan sa saktong pulisa, human gidaladala nila ang patayng lawas samtang nagasikaso aron makremate ang amahan. Ano ang report? Mao kini ang aktong pagkuha sa patayng lawas sa 67 anyos nga lolo. Kinsa namatay sa sulod sa sakyanan samtang gihulat ang resulta sa swab test niini sa usa ka ospital sa General Santos City. Sumala sa anak sa namatay nga si alias Alan, alas 9 sa gabi ni atong Martes, dihang gidala sa pribadong ospital ang iyang amahan kay naglisod na og ginhawa. Subay sa health protocols, gipailawom kini sa swab test. Abang naan sa gawa sa test ko siya. After siguro mga 15 to 20 minutes, wala pa ni gawa sa result. Nipaway na din siya ang among papa. Yung gawa sa result is positive. Nanawag gilayon ang staff sa maong ospital sa Rural Health Unit sa Barangay Fatima kung asa nagpuyo ang amahan. Apan wala kunoy nagatubag sa ilang tawag. Busa miadto na lang ang kabanay sa barangay dala-dala sulod sa sakyanan ang mipanaw nga amahan. Alauna sa kadlawon dihang miabot sila sa barangay isolation facility. Karon, nagyaya namin tanga dito kay pagtanaw sa in-charge sa Montesilo. Wala siya nakabag. Ito nga mong desisyon, balik ni sa dagan. Wala pa klaro. Tapos kami dito sa Bula. Nag-decide naman. Assistant kung paano, kung pwede ma-assist ni. Para nga direkso. Udto na ni atong Miyerkules, gikuha ang patayng lawas daplin sa dalan kung asa nagpakitabang ang kabanay nga makontakt ang lokal nga kagamhanan. Naka-self-quarantine na karon ang kabanay. Human sa ilang pait nga kasinatian, nanawagan karon ang magbanay nga dili na masubli sa uban ang nahitabo kanila pinaagi sa pagplastar sa saktong pamaagi ug pagserbisyo alang sa mga namatay ug namatyan tungod sa COVID-19. Dahil na po siyang pag-first dose sa iya, na-try ang niyang malaria. Kaya may malaria na siya sa ulitaw pa. So, hope lang ko sir nga dili yun mapariya akong amahan ang uban. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa ospital ug sa lokal nga kagamhanan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa 1 Mindanao. Pulisiya nga dili mudawat og pasyente nga dili bakunado batok COVID-19 sa usa ka klinik sa Valencia City sa Bukidnon, gibatikos sa mga netizen.
Apan management sa maong klinik adunay pagpaklaro. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Init kayo ang diskusyon karon sa mga netizen. Mahitungod sa gipost sa social media sa usa ka private clinic sa Valencia City, Bukidnon, ang dili mo dawat og pasyente og watchers nga wala na bakunahan. Sumala sa usa ka netizen nga wala na matod pay paingnan ang tao kay adunay kahadlok nga mamatay sa bakuna ug mamatay ang pasyente kay dili na dawaton sa klinik. Naasab nag-ingon nga kung dili sila mutuman sa maong pulisiya, mangita na lamang sila og laing doktor. Sa pakighinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, kang Doktora Angeles Yap, tagiya sa maong klinik, gibarugan niini ang maong pulisiya. Katong mga pasyente nga dapat na bakunahan na unya nag-refuse magpabakuna tungod kay daghan kay rason nga dili reasonably kana ang di ginakuha sa madog klinik. Dili kana tungod kay gikapoy na ko ninyo o wala na akong nagmalasakit sa inyo. Kung dili, inyo po ng proteksyon, no? Giklaro usab ni Doktora Yap nga ang maong advisory alang lamang sa mga outpatient consultations. Ang mga pasyente nga dili pa-apil sa priority list sa mga nabakunahan, dawaton paghihapon sa iyang klinik. There's no human rights being violated here. In fact, in general nga kapag pandemic or in times of war, individual rights should bow down over rights of the public. So this is a public emergency. This is a public health concern. No? Yung isang tao lang, yung human rights. Eh, paano human rights ng iba? Isa lamang matud pa ang tumong og tinguhan sa maong pulisiya. Kini aron maaghat ang tanan taga Valencia ug Bukidnon nga magpabakuna na aron mas protektado batok sa makamatay nga sakit nga COVID-19. Sa mensahe nga gipadala ni Jasper Kent Ola sa DOH-10, Regional Epidemiology Surveillance and Disaster Response Unit o RESDRU Head sa GMA Regional TV1 Mindanao, gipasalig niini nga ilang susihon ang maong pulisiya sa maong klinik. Dili kuno ang ngayan nga mobalibad bisan unsa nga healthcare facility subay sa guidelines sa DOH. Giklaro usab sa DOH nga limitado pa lamang ang nabakunahan sa kasamtangan base sa priority lists. Ako, si James Paulo Yap, para sa One Mindanao. Sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa Upol, Misamis Oriental, ginakonsidera na sa Upol LGU ang pagpatuman og localized lockdown. Atong ibalik si James Paulo Yap. Naguna karon ang lungsod sa Upol sa Misamis Oriental sa dunay pinakataas nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Base sa gipagula nga datos sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa Provincial Health Office sa Misamis Oriental. Hapit na usab mapuno ang mga isolation facility. Busag girekomenda na sa DILG nga magpahigayon na og localized focus containment sa mga lugar nga paspas ang takod. Kinahanglan ma-establish na to ang stable nga support before kita mo administer og usa ka localized lockdown. Kay balo man ta pag localized lockdown na to, kinahanglan na to sila ayudahan, kinahanglan na to ipakusgan ang restriction. Nagpagawa sa og executive order si Mayor Maximeno Seno sa Upol nga ubsan pa ang curfew hours gikan sa alas 8 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Nagpatuman na og liquor ban o gidid-a na una ang tanang tourist destination sa Upol nga mag-abre. Ato ginang gipagkusgan nga kung mahimo isira ginato para gyud nga that's one way to contain and matabangan na to ang atong gobyerno sa nga digid siya mo kalat. Gihangyo usab sa Upol LGU ang kooperasyon sa katawhan nga magpabakuna na ug mutuman sa minimum public health standards. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Gipaubos nga ngadto sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ang Santa Maria, Davao Occidental nga dunay daghang kaso sa COVID-19 Delta variant. Ano ang report ni Argil Relator? Bisan dunay siyam ka mga COVID-19 Delta variant cases nga natala sa Santa Maria, Davao Occidental, nakita sa local IATF nga dunay pagpunhod sa iha sa mga kaso sa lungsod, busa gikan sa Enhanced Community Quarantine, gipailawom na sa MECQ ang lungsod hangtod sa September 15. Sa gipagulang executive order ni Mayor Josephine Mariscal, ipailawom sa granular lockdown ang Sitio Badilla sa Barangay Poblasyon. Parayon sab ang pagpatuman sa pass slips una makagawas ang mga residente alang sa pagpalit og mga panginhanglanon sa balay nga nagdepende ang schedule per cluster. Naatay mga bakante, no, gisiguro nato from the time na nag-surge sa Santa Maria nga naagi mga available nga mga spaces sa isolation facilities.
Tanang dunay mild symptoms ana sa mga isolation units o temporary treatment and monitoring facility sa Santa Maria. Sanglit pulos mga infirmary hospitals lang ang mga private hospital sa lungsod. Sagad niya dala sa mga ospital sa Davao del Sur ang mga moderate, severe o critical cases. So, dili ka maglisod o pasulod sa mga pasyente dito sa mga different isolation units. Ang nalisdan lang namo is ang pag-refer sa higher facilities which are level 1, level 2, and level 3. Pipila na sab ka mga mini hospitals nga gitukod sa nagkadaiyang LGU sa probinsya ang gigamit na isip COVID-19 isolation facility. Doon na say pipila ka mga ospital sa probinsya nga gisirado sanglit kadaghanan sa mga medical personnel ang naigusab sa COVID-19. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Sanglit na extend ang pagpailam sa Samal Island ubos sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Mipagula og executive order ang Samal LGU aron i-extend usab ang liquor ban. Gipakanaaw sa Samal LGU ang Executive Order No. 314 nga mao ang pag-extend sa pagpatuman og liquor ban gikan Agosto 31 kutob Setyembre 30. Importante ang pagpatuman sa liquor ban taliwala sa pandemya sa COVID-19. Sanglit sa mga pagtapok-tapok sagad matala ang pagtakod ilabi pa nga magtanggal og mask kung mag-inom. Sa uling tala sa Samal LGU, dili moubos sa 1,400 ang nagpositibo sa COVID-19 sa mong isla kung asa aduna na usay natala nga Delta variant case. Busag gikinahanglan ang pagpatuman sa striktong health protocol aron mapugngan ang pagkuyanap sa virus. Ikaunom nga mega vaccination site sa Cagayan de Oro City nakatakda ng imuntar. Samtang COVID-19 ward sa JR Borja General Hospital nakatakda sab nga ablihan. Ania ang report. Madugang sa mga mega vaccination site sa Cagayan de Oro City ang Gaisano Mall sa CM Recto Avenue sa dili madugay human nga gipailawom na kini sa DOH sa vaccination simulation. Kini na ang ikaunom nga mega vaccination site sa syudad nga gilaumang makaakomodar og 800 to 1,000 ka mga vaksinis matag adlaw. Kabahin gyapon kini sa Accelerated Vaccine Program sa Cagayan de Oro LGU aron makabot ang 8,000 vaksinis matag adlaw nga target. Gawas ni ini, nangandam sab ang City Health Office alang sa mga barangay vaccination rollouts. Gani doon na budget alang sa mga dugang nurses o medical doctors alang sa buhatan. Mapasalamatan usab si Mayor Moreno sa hugot na suporta sa pribadong sektor sa COVID-19 vaccination rollout sa syudad. Samtang ang COVID-19 ward nga ana sa Pimentel Building sa JR Borja General Hospital nakatakda ng ablihan. Among pasilidad gilauman nga makatabang sa pagresponde sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa syudad ug rehiyon. Mapasalamaton sab niini ang LGU sanglit sa halos 6 ka dekada sukad na tukod ang ospital. Karon, doon na kini mga modernong kagamitan. Sangkap na sa modernong laboratory equipment, blood bank, pharmacy, x-ray laboratory, critical care unit ang hospital ug gipaabot na usab ang pagtibawas sa dialysis center uban sa private and public partnership. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gihatagan sa Zamboanga City LGU og Heroes Welcome sila Olympic gold medalist Heidelin Diaz ug bronze medalist nga si Yumir Felix Marshal sa paguli nila sa ilang hometown. Ani report. Pasado alas 2 sa hapon ni adtong Miyerkules, dihang miabot ang eroplano sa niini nga sila Tokyo Olympics 2020 gold medalist sa weightlifting nga si Heidelin Diaz ug bronze medalist sa boxing nga si Yumir Felix Marshal sa Edwin Andrews Air Base sa Zamboanga City. Giling nagpahigayon og motorcade padulong sa RT Lim Boulevard alang sa unveiling sa ilang marker ug handprints. Ginahatag kini sa Zamboanga City LGU nga adto sa mga Zamboangenyong naghatag og dungog sa syudad. Lahat po mga nagtagumpay na mga Sambuangenyo ay makakapaglagay po tayo ng mga markers or walk of fame and gratitude to them so that people in the next generation maalala nila ang mga ginagawa nila. Nagpadayon ang motorcade sa sentro sa syudad kutob sa City Hall alang sa usa ka programa kung asa gihatag sa Zamboanga City LGU ang 2.5 million pesos nga incentive alang kang Heidelin Diaz ug 1 million pesos alang kang Yumir Felix Marshal. Nagpasalamat ang duha ka atleta sa suporta ug pag-ampo sa mga Zamboangenyo alang kanila. Napidilan nyo, wala el mga jóvenes entros de business sports, AL Sports,
Pwede con ustedes gasolina na droga, pwede con ustedes ayuda na desde de vida, digan tiempo ay no de mayores, pwede con ustedes ayuda dito yung studio. Kaya kita, buot niya yan. Demang pangan yo, desambuanga, sambuangenya yo, pero tapi, kaya kita. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Babae nga misulay og pagpangawat og mga grocery items sulod sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City, nadakpan. Aniya ang report. Prisuhan karon ang gisangputan sa 25 anyos nga si Nicole Patrimonio human kini madakpan sa gwardya sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City nga nangawat og grocery items. Moabot sa kapin 11,000 pesos ang kantidad sa kinawat ang na-recover gikan sa sospek. Pagawas na unta sa mall ang suspitsado, diyang nabantayan kini sa gwardya. Base sa investigasyon, taod-taod na kini nga modo sa sospek ug iyahang mga kaubanan. Manguha sila dito sa item na sila iandam na nga ikubag nga nanay resibo. Nya kadang resibo lugar murag nagpatuo nga nabayaran na. Pero katong sa ilalom ato wala to nila bayre. Sumala sa sospek, gisugo lamang siya sa iyang kauban nga himuon ang krimen. Human gisaaran siya og 1,000 pesos kung makuha niya ang mga gamit. Kasong theft ang ipasaka sa kapulisan batok sa dinakpan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Operator sa Madang Sports Center Online sabong sa Mati City gi-issuean og citation ticket tungod sa kalapasan sa health protocols. Pipila ka mga netizen, wala makauyon sa pagtugot sa LGU sa mga operasyon. Anang report. Atot sa gipahigayong online sabong sulod sa Madang Sports Center sa Mati City, nakita nga wala natuman ang physical distancing ug saktong pagsuot og mask sa pipila ka mga nanabong. Rason nga giisyuhan sa Mati Public Safety Office ang manager sa establishmento. Nakita nila sa sulod sa sabungan na naay mga tao nga dili tarong pagsulubog face mask ug walay naayuban na walay social distancing. So mao to gi-issuehan sila og ticket. Apan gisaway sa pipila ka mga netizen ang operasyon sa online sabong. Gani sa comment section sa FB post sa Mati City LGU, mabasa nga wala na lang unta daw gipa-operate ang online sabong tungod sa padayong pagsaka sa COVID cases sa syudad. Doon na pa'y nag-comment nga kung ordinaryong tao kwestiyonon kung importante ba ang lakaw, apan nganong ang sabong pwedeng ipahigayon. Apan tubag sa LGU, doon na kuno'y lisensya gikan sa pagkor og permit sa Mati Incident Management Team ang maong sabong sa kondisyon nga 30% lang ang operational capacity o dili mo sobra sa 50 ka tao. Karon, according to my latest talk with IMT Commander Dr. Benno Catlagan, na ilang i-review sab ang permit na ilang gihatag sa online sabong ug maghatag sila og recommendation ngadto sa mayor. Sa karon dunay 578 active COVID-19 cases ang Mati City ug unom ang nataptan og Delta variant sa syudad. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Karong adlaw ang kasumaran sa Rojas Night Market bombing sa Davao City. Kumusta na kaha ang mga nakasaksi sa mangilingig nga panghitabo ingon man mga kabanay sa nabiktima? Atong saron sa report ni Rial Soroche. September 2, 2016, usa ka mangilingig nga paninorismo ang nahitabo sa Rojas Night Market. Diin 15 ka kinabuhi ang nakalas ug 69 ang nasamdan. Karong maglima ka tuig na ang hitabo, kumusta na kaya ang mga taong nakasaksi sa maong pagpamomba? Sa dugay doon to. So, imo gyud po mo na mga panghitabo atong mga manghihilak, mga anay naghilak, anay nagdangoy-ngoy tagod kasakit. Pag sirado na ko ana kung kawayan dia. Kaya ginasirada man ako na pag mga gabi na. Ito pagbusikat sa bomba dia.
Itong panahon na nga, kusog po kayo itong bumbato. Kung ang mga nakasaksi dili makalimot sa ilang nakita, unsa na lang kaya ang mga namatyan og kabanay? Kasakit man ang gibati ni Police Captain Omilito Sobricari nga namatyan og asawa, apan maayo na lang kay nakabot na nilang hustisya, dam 7 ka sospek ang nasentensyahan Setyembre sa milabing tuig. Abot naman mo ang hustisya ng aming pangayo. Nagakpan ang suspect o mga convicted na ganit sila sa liputan Manila. Ang lokal nga panggamhanan, kapulisan ug Task Force Davao nagbutang og bulak sa blast site isip paghinumdum sa mga biktima sa pagpamomba. Dungan sa panawagan nga pakusgon pa sa mga Davaoenyo ang culture of security aron dili na masubli pa ang walay pulos nga paninorismo. Ginaawhag ang matag usa nga magpuyo sa culture of security kung naay namatikdan nakitaan nga kadudadudang tawo o mga butang, mamahimo lang nga mutugan dayon sa pinakaduol nga police station. Kauban si Lior kahit sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Gihatagan nag ultimatum sa barangay ang mga bodega sa Kabayan, Tibungco, Davao City aron hapsay ang kalsada gikan sa mga dagkong truck nga nakapark sa dalan nga nakahasol sa mga residente ug motorista sa Mondapit. Ani ang balitang barangay ni Sheila Vergara Rubio. Purhisyo alang sa mga residente ug motorista sa Kabayan, Tibungco, Davao City ang madagkong truck nga maglaray og park sa kalsada kung asa duha ka lane na ang makaun niini. Gikalipay na unta nga nahimo na kining 4 lanes apan walay pulos ang pagpalapad sanglit gikaon na ang area sa mga truck nga nagadeskarga og stock sa mga bodega sa maong area. Nga naman, unsa din ang ginabuhat nila? Marong parking. Asa na ang kalsada? Maglisod na ang sakyanan ug agi. Magreklamo gud mi nga. Oo ni makakuan sa disgrasya kay kasagaran diri motor gud. Mga dagkor. Ya, diri pod usay parkingan pa. Pag-asa din ang mga truck na. Ang mga bodega. Bodega man na. Bodega man na siya ilahan ng mga truck. Sa usa ka Facebook post sa netizen, makita ang video ni ini sa daghang dagkong truck sa area ug gisaysay niya nga daw ang kalsada nahimo na nga parking area. Dunay higayon nga hapit madisgrasya ang mga motorista nga mulabay. Gikan diri sa may kumyor, mo ni siya forma ha. Sulod sa ikatulong higayon na nga gipatawag sa barangay ang tagdumala sa bodega aron badlungon. Most of the drivers mga pasaway kay ibilin lang na nila ng ilahang mga trucks nganha na walay mga ulo. So lisod para sa amua because pikapilan na mi kahigayon even ang ato ang PNP gani na napuol na sad sila no. Giatagan og ultimatum kutob lamang sa katapusan sa bulan sa Agosto ang pagpahapsay sa dalan. Kung dili, iduso na ang pagpasarado sa malapasong bodega. Ingon ko if ang barangay doon na lang tay kakayanan nga mo pick up anang mga gipangbilin ra hagbay ko na gipanglabay ko na nagdagat ba no kay gawa sa traffic of course mabutang gyud sa risgo ang safety sa ato ang mga katauhan. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Dili moubos sa 50 ka banay ang apektado human maigo og buhawi ang usa ka barangay sa Kabakan, Cotabato. 17 ka mga balay ang totally damaged samtang 23 ang partially damaged. Human maigo og buhawi ang 3 ka purok sa barangay Pisan, Kabakan, Cotabato. Gawas sa mga panimalay na danyo sab ang mga nagkalain-laing produkto sa umahan. Gitabangan dayon sa Kabakan LGU ang mga apektado. Una ang buhawi, nakasinati kuno og kusog nga ulan ang lugar epekto sa localized thunderstorms. Sagad mahitabo ang buhawi kung dunay intense thunderstorms ug karong nakaapekto ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa Mindanao. Dagang lugar ang makasinati og localized thunderstorms nga posibleng moresulta sa pagdaot sa panahon. Tungod niini ang Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi makasinati sa madag-umon nga kalangitan, hinubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Misaka sa kapin 16,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. 16,621 ang new COVID-19 cases sa nasud karong adlaw, busa misaka na sa 2,20,484 ang total COVID-19 cases. Sa Mindanao, 31,597 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9, nga dunay 1,013 active cases, 59,726 sa Region 10 ug 12,125 ang aktibong kaso. 69,859 sa Region 11, nga 12,351 ang wala panayo. 37,341 sa Region 12 ug 4,702 ang active cases. 30,231 sa Region 13 nga 3,162 ang aktibong kaso ug 10,512 sa BARM nga dunay 718 ka aktibong kaso. Pastor Apollo Siki Buloy anda matubangon ang kasong ipasakan ni Senador Manny Pacquiao batok kaniya. Samtang gihagit sa pastor og debate ang senador. Anang report. Mupasaka kuno og kaso si Senador Manny Pacquiao batok ni Pastor Apollo Siki Buloy tungod kuno sa pagpasagad o pagpangdaot kaniya may tungod sa isyu sa giingong 3.5 billion pesos project sa Sarangani Province. Sumala ni Kibuloy, nangutan na lamang siya mahitungod sa proyekto ug wala na masangil og daotan kang Senador Pacquiao. Idedemanda mo ko, hindi mo naman alam kung paano mo ako idemanda. Siyempre, kung magdedemanda ka, yung mga abogado natin ang mag-aaway doon sa korte. Marami naman akong ebidensya na hindi paninira yung sa akin. Tungod kay wala kuno gitubag sa senador ang iyang pangutana, iya na lang kining gihagit og debate aron isgutan ang isyu atubangan sa publiko pinaagi sa telebisyon. Pinahamon kita, Senator Manny Pacquiao, sa isang marangal na debate. Pili ka kung saan, dito sa istasyon ng SMNI, o pili ka kung sino yung media outlet na gusto mong i-publish natin ito sa TV. Ginapaningkamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin ni Senador Manny Pacquiao. Ako, si Teco Campo, para sa 1 Mindanao. Kapuso actor nga si Sian Lim excited na sa iyang unang project sa Kapuso Network. Atong kamustahon ang iyang preparasyon pinaagi sa report ni Chin Sabute. Nagsugod na ang napulo kaadlaw nga hotel quarantine alang sa Love, Die, Repeat series nga bidahan sa newest Kapuso actor nga si Sian Lim. Exciting kuno ang ilang preparasyon, sanglit siguradong mabisi gayud sila sulod sa napulo kaadlaw. Script reading, line reading, doing online workshops with Direk Irene and our acting coach, si Jay Cruz. So, yun, I think busy ang utak namin. Bidahan ni Sian ang character role nga si Bernard. Sumala niya pinasahi kuno ang Love, Die, Repeat series. Busa angay gayud atangan sa tanan. Sa journey ng character ko at sa mga mapapanood nila, roller coaster of emotions ang pagdadaanan ni Bernard. Karon nga anana si Sian sa Kapuso Network, labihan ng iyang pasalamat sa mainitong pagdawat kaniya sa mga kaubanang artista, lakip na mga fans. They're warmly welcoming me sa Kapuso Network and I'm just really happy and overwhelmed with joy talaga sa lahat ng nangyayari. Because ako si Chin Sabute para sa 1 Mindanao. Mga kapuso, way po sa among pagkatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkog balita sa nagariang rehon sa nasod, subscribe na. Ug mao kato ang mga uling balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.